Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ug karon mga higala, sa katapusang sumpay ning atong sugilanon, Monica. No matter how you're Dagana, pinakan, lamigas, oy! Paak ni mo, gumunit ka! Ato, patyon, mga lamigas, ha? Biya na din eh, ato na ta, mga pulis! Yay! Niya na, ato hero! Ni Karaday din, ha? Waka hadlock mga pules, ha? Yay! Niya na, mga hero, dakpon na mo! Kinsay dakpon? Kinsay dakpon? Ko, jud ko, Patyon, ka! Ayaw iga ako, Monica! Draganta, Monica! Draganta! Laban na yung mga armas kung di ka gusto mamatay! Laban na! Mga matay tanggulan! Roger! Roger! Ang akong mga anak! Ma'am, nauta ka! Sila si Anton ug Mateo na igo sa pinusilay! Kinuko! Ang dayo ng autobogart! Asa mo ta, ma'am? Mapupusin mo ta! Wato ta sa ospital! Sorry, ma'am. Pagdaling, Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Ato sa ospital. Nasa mga ospital. Ayaw na lagi magsige pangutana! Ako nagisultihan ng detective kung unsang ospitala sila dada! Pagdali na bogar! Oo, sige, ma'am. Mateo? Mateo, nakadugog ka na ako! Niaray mo ba ka? Pero, ligunay mo ka kaligod ha. Hapit na tababot sa ospital. Dong Mateo, laban gina. Ikaw, sad, brad, nakuntun. Labat, put. Dili grabe ang akong igo, Dong. Di parehas sa imo. Imo maggugi panalipdan ang bata. Ako siyang pinangga, brad, nakuntun. Ako siyang Monica. Ako lang siya. Dong Mateo. Imo ragid siya, Dong. Imo siyang Monica. Sarah. Mateo! Mateo, ayaw pagsiging tabi. Hapit na tababot sa ospital. Kinahanglan madapatan tayo kagtambal. Sulti lang ko. Ngalit patay na ko. Mateo, dili ka mamatay, ha? Dili ka mamatay. Di kinahanglan ko di mong bubunyi ka. Di mo di siyang ha? Love kayo. Naku ko. Dong Mateo. Dong, sakto na, Dong. Imo ralga ang Monica. Ayaw ko ninyo gibutang din Gusto na akong ikauban si Roger. Kung tuwa man siya sa ospital, atagi ko ninyo gigayon nga ako siyang maatiman. Pagawas ako ninyo din Pagawas ako! Patay ng giingon mong Roger. Unsa? Misukol siya. Busaway mahimo ang mga kauban akong pulis. Gipusil na gyud siya aron di na makahimo paglaing sa laot. Dili na tinuod. Wa mamatay si Roger. Wa siya mamatay. Siya ray makasabot na ko. Siya ray nagmahal na ko. Roger! Roger!
si Anton aron makuha ang paalangan na sangit sa iyang gusok. Si Mateo, ma. Tuwa pa sa ICU. Intawon sa akong apo. Nagkatuog intawon. Huwag ikalibutan sa nahitabo. Ma, di ka may ta sa nurse. Makasuot ka ang bata. Dali na, Sarah. Dadaan na lang ang bata kay uwa matay kabinlan. Tuwa si Bogart sa operating room. Pagga ako, Monica. Bisag dili ka pa mo hangyo, anak. Daan ko nang pinagka si Inday Barbie. Kay ako siyang apo. Sarah, sugot na ko. Ikap na Brad Anton na ako, Monica. Mateo. Brad nako Anton laban ako, Monica. Ayaw na pagsiging tabi, Mateo. Pahuway una. Huwag nagbitaw ko. Mateo, anak. Ma. Love you, ma. Love Sarah ug akong Monica. Oh, anak. Dili yun ako sila pasagdan. Mateo. Idoon Monica nako, ma. Kiss ko ako, Monica. Ni Mateo, gipaduol ko na ang nawis na bata. Bye-bye, Monica. Bantayan, Japon ka, mati. Manigid taon ang misa nga gipahinungod sa unang tuig sukad namatay si Dong Mateo, ma'am. Day Sarah, nakatilaw ni taon og langit. Dugay kayong miwali ang pari, no? Ma'am, Dito ki maniya pag-ayo unsa di ay kabililhon ang usa ka tawo bitaw ma'am. kun mawa na kini uban nimo ug dili na kini nato makita. Wa gyud ko magmahay nga nahimo kong anak si Mateo. Og ako sad. Wa ko magmahay nga nung misugot ko nga siya may mamahimong amahan sa akong anak. Pero wala gi katilaw og langit. Ngano man gyud nang imong langit-langit diha Bogart? Wala ma'am. Ha? Joke. Imo gyud nang balik-balikon sa nakasabot baya ko. Day Sarah. Hmm? Ano na nimo day unsa kay imong itubag kun dako na ang bata, no? O ganong yun yan na iyang amahan? Bogart, Day. nakasiguro kong dili makapangutan na anak si Inday Barbie. Kaya gipuno man siya sa pagmahal ni Mateo. Tinuod na day. Husto ka, Sarah. Way anak nga makakita sa kakulian sa ilang amahan. Kung makatagamtam ang anak sa sobrang pagpangga sa ilang amahan. Sakto gid ma'am. Uy. Tempa, hain man din si Inday Barbie? Uy, hala, hain man day tuod ang bata. Ay, kidnap na to. Unsa? Ikaw ro ipakidnap na kung buanga ka. Sorry guys. Sorry Dito ko mulukat nimo hanggaw. Mao rito. Kamao na itong lakaw-lakaw. Wait, ngalig na ning kamo itong iyaw. Tapos sige gyawit diha Bogart. Sorry ma'am. Sige gyaw diha. Tabangi big pangita sa akong apo. Tabang daw. Asa ka sinday. Asa ka? Ay, kuya. Yan eh. Ang binaka ko anak. Ay, lagkasok ko, Sarah.
Nakugang lang ko nga dunay migunit sa akong kalsones. O gipahimuslan ko sa banghigayon sa pagkugos sa akong anak. Ambi ng bata. Oh, Ay, Anton, agwanta ka. Imo ning tinuyuan. andam kong magpaabot, ma. Kano sa dunggan ni Sarah ang akong pagpakiluin niya. Tinuda na nga akong kugman niya, ma. Og andam na kong mahimong amahan sa akong anak. Nga naman ka, day. Busog naman ka. Bago pa sa ka na kong gilisan og diaper. At sa pangay mong gikinahanglan, uy. Sarah, sugot nako, hikap na Brad Anton na ako manika. Brad nako, Anton, ra, laban ako manika. Ginoo ko. Labas pagit sa kong panumtungan ang balaw ko nila. Pero, dili pa ko anda. Gawas pa. Bago pa kang nipiha na mo, Mateo. Oh. Nga na misuod man ka? Nadungog ko ang hilak sa akong anak. Unyagi mo na dungog. Musuday ka na yun, bisag wa ka pasudla. Gawas! Sarah, anak sad na ako ang hilak. Og nakasiguro ko nga makamao kong pahilom niya. Giingnan ti kang pahawa na? Wa ko magkinahanglan nimo? Ako lang kugugso ng akong anak. Tingali gimingaw siya sa iyang papa. Si Mateo ray na ilhan niyang papa. Pero migunit siya nako. Nakita ko sa iyang mga mata ang gilaw. Ang kalipay. Nagigunitan siya sa iyang papa. Please, Sarah. Mihilak nagbayo ang baby, oh. Ako siyang kugusto na. Dali, baby. Kugos ni papa, ha? O, tanawa. Wala mo hilak ang akong baby, oh. Nak, mahal takay ka. Kamong do si mama ni mo. Ing na si mama ni mo, ha? Nga magpaabot ko kanus sa siya maluoy na ako. Kung kanus sa siya mo tuo, nga hangtod karon, siya pagyapon ang gipitik sa akong kasing-kasing. Ayaw pagtuoan na niya Inday Barbie. Pulos lang na si hambog. Ing na si mama ni mo, ha? Inday Barbie. Nga tarungo na mo ang imong birth certificate. Og ibutang dito sa imong birth certificate nga ako may imong papa. Aron di ka na maglisod inig-eskwela nimo. Ing na imong papa Inday Barbie nga awahin na. Imo ng Papa Mateo ang nabutang dito nga imong amahan. Inday Barbie, patuhuay ang tahon si mama nimo. Nga responsable na ang imong papa Anton. Nga parehas ni papa nimo Mateo. Andam ko magpakamatay alang og tungod ninyong duha ni mama nimo. Burit. Sarah, Huy! Sarah, Huy, magkakos magug ka! di ko nakapugnan ang ako kipati, Sarah. Laibaw ko, ako pagyapon na nag-iya sa imong kasing-kasing. Magpakasalta, Sarah. Aron masakto na gyud ang birth certificate sa atong baby. Ug mahimo na gyud tang usa ka pamilya. Uy, hala ma'am. Nag-agbayay naman sila si Dong Anton ug si Sarah. Samtang gikagkus ni Dong Anton ang ilang anak. Duta ma'am. Nindot. Sino na naman? Hinoon. Sakto na sa brong panahon, Bugard. Nga hiusahon na nila ang ilang duha ka kasing-kasing nga nagkahigugmaay. Unsa kag hiusahon ta na to atong gugma ma'am. Unsa? Unsa? Kay mo sa tag atong munyika ba? Hello? Unsa to? Kuti, Ikaw ba? Ako, Ikaw ha? kaong gyapon ko ganang gahi-gahi ma'am. Unsa to, gahi. Gahi bitaw. Suwaye, gahi ba? Di gahi di ay. Nga, gahi ng naong ni Moron. Ikaw ba, wa ka nagyutahod na ko, ha? Wa ka nagyutahod. Nalimot ka. Nga imo kong agaon? Mabitawang magsigig kong tanaw ni mo kanunay ma'am. Oh? Tungkol kay naginahinay nagpitik ang akong kasing-kasing ni mo. Unsay pitik ha? Gusto ka pitingan ko ng ilong ni mo? Gusto ka? Di juga ma'am, di juga. Dili! Alain na, sige.
Pero milang lilit mo si Aray. Di ko yung kanila kung kamot akong pumablusan. Hilam ay! Ug dinhi mga higala, natapos ang atong sugilanon. Munyika. Sa di pa mihingpit nga manamilit kaninyo, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Frina, Ingrid Miss I. Vertudaso, Emmy, Cecil Danyosos Cabrera, Bogart, Aldrin Acorda. Sa papel ni Anton, Jojo Alegre Buron, Sarah, Carol Marie Hikain, ug sa papel ni Mateo, Ariel Mancao. Kining maong sugilanon, sinuwat ug ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Spinner, kini si Jeffrey Gabonada. Soundband, Aldwin Acorda. Recording editor, Rani Budum. Kining tanan, gidalit ka nato sa RMN Drama. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!